101. Yan sa ba? Sa may nakawala ko diri. Naglungag mo? Nakawala siya kay Bart. Kinula pa ko. 100. Sa may makaon. Buko. Gahapon pa man yung kanunan eh. Kung ka pang hugas nga. Mga trapo, wa nyo pang labi. Nag-unsa man day mo. Sipon-sipon ra mo diha. Isa man yung mga bataan nga. Lihukan ninyo ning lihukan nun sa balay ba? Gutom kayo, way. Di makuan ang kanon ninyo. Tanawan ni dire, kuan. Jimmy. Way, tarong linungag. Way sudan. Sige ra kag padako si mong lawas. Ikaw po diha dodong. Sige, cellphone nga. Usa may kaon na ako diri ron. Na. Inom sila ko inom anig tubig. Oh, way mga sulod tanawa oh. Way sulod ang mga pitsil oh. Unsa man ning way init tubig. Unsa man ning nga. Oh, brother, Dodong, Jimmy, wag mo ka, una-unag, lihok nas balay ba? 500. Ultimo pixel, wa ayaw nabot ng tubig. 500 to. Lagi mo kami na ba niya? Ang minawag daw, gahapon pa na. 500. Sugot rapon mo. Kaon ba? Sayangan namatay sa baka po di mo oy. Paminaw ba? Ano sa mga kanya namatay nung ko. Kisa may di magsaba na, nga di man mumulihok diris balay. Sapa magimundo ah. Ikaw, sige pagpadagog lawas niya, ang kanon dito, Kita gahapon ka pa na na. exercise mi dire. Tila ninyong duha ba? Kamu, wagin may. Musugot na magway kaon, sige. Uli na lang pud kay kadiri mangita ra kag kaon sige ra kag lagmay na lang kay min ara mi diri sa balay. Yung anong di man makalungag diha. Na may nilungag diya. Naaman liwa. Gahapon pa nang linong apastang gahiag yun. Maong nagtipid ta ba? Nagtipid ta. Makaon pa man ang kandipon ka mukha og bahaw. Na may kanon diha. Kaya mo na mong gikaon ba? Hindi ba ka mukha og bahaw? Sik, busip pa yung alangan. Gahapon pa na, makasakit nagtiyan. Kasi mo magalis duwa. Mura pa mo yung trabaho ng balaya. Ka, katong pitsil ito, ani mo nabot nagtubig. Sige, Oh, nabot niyan. pusap diya. Sige mong lalis oy. Hawa di abi. Nindot kay kung Ikaw kanila. nga doon na electric pan, be. Ayaw palungan na Ganas predipan. kayo mo kurinti, di mo mulihok. Igan kayo ba? Nindot kay kung pamati Huwag ganiya man labot. Padara na. Lungag Sa naon dito. sabi. Lungag mo to, lungag. Lungag. Kung kasi gusto mo ka may mulungag. Lungag dito, wakay. Hawa di ba? Baho na kayong kuan sa electric fan. Wala na ba? Nindot kay kung pamati ganiya. Ikaw, ikaw mo. Ato dito. Pahilom sa Patong. Paminaw sa. Electric pan, Ikaw kumikan nilabutan nito. Pagdali. Ano ako ipuko ni mo? Pagdali ba? Ikaw may mainom. Justin lang. Kinsa gutong gusto mo lihok-lihok des kusina. Oh, Lihok dude. ka na. Ikaw kayo wag magkatrabaho. Tama man mo. Kung gusto ka mo kaon, ikaw lungag. Liho ka ng pan, ya. Kung di ka maliyo, abot ka. Basta, liho ka. Toxic. Yaw-yaw. Ano yung cellphone, be? Mura na di ka mulihok ba? Kung sige ito mo di mo mukha anak ng cellphone. Ikaw nagpalit anak. Tungod sa Ha? sige cellphone, di mo matrabaho tong linungag dito. Tungod sa cellphone, basic ko, paimo na kung kuanon. Kaya nga, no, di ka mo gamit ang cellphone. Mugamit to, pero ibutang sa oras ba? Ibutang Di sa kay- oras. Kana, Ibutang sa oras. Kana laging gikan kaslaag. Mo na paggamit ni mong cellphone. kunya ikaw, wakay trabaho sila kay cellphone, tibok adlaw. Hawa dire kay dindot kay akong pagpahangin ganiha dire pag abot nimo baho na kay hangin. Baho ang hangin nga, di man po ka maligo. Naligo hawa dire. Ambi na. Underestimate ka na ako. Manghud rati ka. Kukuha ko ana nimong lawas nga dako na ha. Na. Sa mukha na ko ni balaya, dagkag trabaho, ay may manabang. Sige, yo ni mo da. Nagtuglibak-libak ka, basi ka ron. Kita ka ng exercise tara, nag-workout ka diha. Sige, go at yung yapon ka mo. Nindot na imong lawas. Magbuot man ka. Dagkag trabaho diri, di mo mutamang. Saan ang taon mo? Katong isa dito, kay sige na cellphone mo, tayo dapat mulihok. Ano naman ang tubig diya oh. Naikuan diya. Oh, pati galon mo tingog na matumba na way sulod. Ako alang ang taba nga, kamo may nabilin sa balay, mag-andam mo kung sa'yo nakadiri. Kasi magandam, nakagidala diya. Wa magigidala. Paglungag di imong kahimo. Kasi Ang pitsil, way, tubig. Usa ilong nakay bugas, gidala. Kanal. Kamo may nabilin diri, kamo may responsibilidad nga mo. Unsa man Kita tao ko ko koy? kuha na na. Pero dala pagkabugas may lungag ta. Gikan ko dito pag abot na ako nag workout. Sige, ram, taglaag, Wag okay. ulag cellphone. Kung timo tubig di niyo masudlan ba?
Ang kantina ro bay, di mo mangabo, magsigira mo kuan. Nagpataod pa kag tubig, masudlan na. Unsa ang pukaw pang patawag tubig? Gamay kayong pitsil oh, di niyo masudlag tubig. Oh, kada ka pag gamitonon diri oh. Ako alang, ug unsay na adres balay, ug unsay na masudlan diri, sudlan ninyo ug way linungag, maglungag mo. Unsa ba yung ago na to kung wa kay bugas? Una-una apo daw. Ay kung pitsil ka, Ay, ang gugit kuniti. ang mo dati ka. Kuya ka. Unsa man gyud? Nya. Ay kung sukli-sukli ha. Ko. Ano ba? Kung bata. Ay kung ha? Gusto ka? Ha? Sige, Tanong ako. ka na naunan ko nimo ha? Gahit na yung kay ka. Kanang kumalong ni mo. Yun ha. Gahit na yung kay ka ha? Tuon ni mo kasuko na sa kuha bang ka. Sakitan na ko ba? Sakitan na ko. Trabaho, Ay di. Gunalan di ka. Hoy! Galon to. Eh. Ha? Ha. Unsa man yun? Unsa man mong duha? Gahit ay gulo. Ano ba to? Abi man ako, unsa man ang kaldero? Abi man ako okay na mo gali. Unsa man ang kalaki ninyong duha? Kana o magsitubag-tubag sa kuha ba? Ay. Ay. Gikan karon ha, gikan karon. Isa magpuyo sa sala, isa dito sa dos andanas, ug isa diri sa CR para mag-angay ta. Oh, siya sa siya. Sa kwarto. Siya sa siya. Ikaw sa siyar kay badlong mo kay ka. Ikaw na malungog ikaw tama Dili, ka. Dire. para unfair magbunutan og 1 2 3. Kung kinsa ang makapagpuyo mo ba? Paminaw mo ba? Para kay Lalis. Kung kinsa ang makabunot sa 1 2 3, pananglitan number 1, diri ka sa sala. Pananglitan number 2, dito ka sa taas. Kung makabunot sa number 3, diri sa CR, okay? Ali mo diri kay magbunot ha.